Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong pasalamat sa mga katawhan sa Tinago. Salamat kaayo sa inyong pag-abi-abi o sa inyong pag-welcome sa inyong nga bag-o nga kura paroko nga si Father Dexter Banuelos. Ako po nga pasalamat sa mga Parish Pastoral Council, sa Parish Finance Committee. Salamat kayo ha sa taga parokya ni San Vicente de Paul dina sa Tinago, Ozamis City, Misamis Occidental. Nalipay kayo ako sa inyong pagpangalagad. Nalipay kayo ako sa inyong pagtabang sa tong padrikura nga si Father Dexter Banuelos. Ato yung tabangan kay batan-o ni nga tong kura unya nagkinahanglan po ni siya og paggiya kanato. Dili man tanan nga makahibalo siya. Importante kaayo nga ato po siyang giyahan. Labi na gayud sa atong pag-ampo o pangamuyo. Usbon ko ha, salamat sa Parish Pastoral Council sa San Vicente de Paul Parish sa Tinago, Tinago, Ozamis City, Misamis Occidental o ato gayud nga ipadayon ng atong pagpangalagad, pagtabang ngadto kang Father Dexter Banuelos. Ang ato karong ebanghelyo nining adlawng Biyernes atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, nakadungog kamo sa gingon kaniadto, ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mo tan-aw sa usa ka babaye uban sa laway nga hunahuna nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa ko ng imong tuong mata, makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ibalibag. Kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas og usa ka bahin kaysa itambog ang tibok mong lawas ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ibalibag. Mas maayo pa kanimo nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kani adto ang makigbulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pagpakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga ang mobulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya makasala kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw kung ang asawa magminyo pag-usab ug ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon kining atong ebanghelyo karon puno gyud sa pahimangno. Unya ang pahimangno nga lisod kaayo kung kini mahimo kay pananglitan ron kung ikaw kung ang imong mata nakatan-aw og nakahuna-huna og laway nya ang imong tuong mata mao'y nakaangin nimo sa pagpakasala, lugita kini. Unya maupod ang imong kamot, kung ang imong kamot mao'y sinugdanan sa pagpakasala, putla kini og ibalibag. Sus, no? Pila ka nato ron nga mga walay mga mata o walay mga kamot o mga kining pungkol na pastilan. Ako sayod nga kitang tanan mga makasasala. Ang punto din himao nga atong paningkamutan nga kita magpuyo nga maghinulsol dayon sa atong pagkamalapason. Tungod kay kining ang atong kinabuhi, importante man kayo nining gitawag og bag-uhon kanunay, renewal of our faith, renewal of our life. Unya ako sayod nga kita makasala gyud, pero importante ani nga mobalik kita sa Ginoo. Kung ato pud nga basahon ang unang pagbasa, nindot kaayo naghisgod gyapon kini og presensya sa Ginoo. Kung ang atong kinabuhi naa ang presensya sa Ginoo, kita giyahan gayud aron kita mugunit gayud kaniya. Ato kunong paminawon pod ang unang pagbasa karon nga atong kutloon sa unang basahon sa mga hari. Miabot siya sa usa ka langob ug mipuyo siya didto ug giingnan siya sa Ginoo, unsay gibuhat mo dinhi Elias? Ang Ginoo miingon, lakaw og barog sa tumoy sa bukid atubangan sa Ginoo. Unya miagi ang Ginoo,
ug may kusog nga hangin nga mihapak sa kabukiran, ug nangatipak ang mga bato, apan ang Ginoo wala didto sa hangin. Ug human sa hangin miabot ang linog, apan ang Ginoo wala didto sa linog. Human sa linog misunod ang kalayo, apan ang Ginoo wala diha sa kalayo. Ug human sa kalayo may hinay og malumong tingog. Sa pagkabati ni Elias, gitabunan niya ang iyang naong ug siyang biste, ug migawas siya og mibarog sa agianan sa langob. Ug may tingog nga mingon kaniya, unsay gibuhat mo dinhi Elias? Siya miingon, Ginoong Dios nga labing gamhanan, ikaw ra gayod ang akong gialagaran, apan ang katawhan sa Israel mibiya kanimo, ug gigunob ang imong halaran, ug gipamatay ang imong mga propeta, ug ako na lamang gayod ang nahabilin, ug buot pa ako nilang patyon. Ug ang Ginoo mingon kaniya, lakaw, pauli dito sa kamingawan sa Damasco, ug sa imong pag-abot, dihugi si Hazael, aron mahimong hari sa Syria, ug dihugi usab si Jehu, ang anak ni Namsi, aron mahimong hari sa Israel, ug dihugi si Eliseo, anak ni Safat, nga taga Abel Miula, aron mahimong propeta, ilis kanimo. Mao kini ang unang pagbasa. Ang punto nako dinhi mao nga dinhi gipakita sa Ginoo nga ang iyang presensya anaa sa kining hinay og malumong tingog. Kanabang mahinay og malumong tingog ang presensya sa Ginoo anaa day dato dinha makita. Wala siya dinha sa hangin, wala siya dinha sa linog, wala siya dinha sa kalayo, apan anaa siya sa hinay o malumong tingog. Ako maglibog jud ko, kay ako dili man jud ko hinay og malumong tingog, kay kusog mo gyud ang akong tingog. Pero kita gipahinumduman nga ang Ginoo, ang presensya sa Ginoo anaa di ay sa hinay og malumong tingog. Ako ning gihisgutan tungod kay ang ato gong ebanghelyo gahisgot man sa nag-alintabo nga mga pagbati nga anaa ang kahigal sa sexual desires. O ang atong ebanghelyo gahisgot nga importante gyud kaayo nga naa gyud ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi aron makontrol nato ang atong kahigal, ang ato nga pagpangandoy sa lawasnon nga kinabuhi aron nga kita madisiplina isip mga anak sa Dios. Akong gibasa ang unang pagbasa aron magiyahan kita nga dinha di ay sa kahigal sa pangandoy sa lawasnon nga pagbati wala diya ang Ginoo. Tungod kay ang importante mao ang presensya sa Ginoo anaa di ay sa hinay og malumo nga tingog. Wa man ko mag-ingon nga sex is evil. Ang akong isulti mao nga kung ikaw asawag bana na ayaw mo pagsigig away aron mabuog yun kung kamo nangandoy mo doon na mo'y anak, pero ang inyo nga gihimo dina sa inyong pagpakita sa inyong pagkaasawa og bana magsige mog away mao na nga dili gyud maayo ang resulta sa inyong nga pagkaasawa og bana. Importante kaayo nga anaa ang presensya sa Ginoo. Sex is not evil. Outside of marriage, it is evil. Ako gining klarohon ha, kay kita gipanalanginan biya sa Ginoo ug ato yung lukupon ang kalibutan aron maanaa ang katawhan. Sa ato pa di ay kanusa man mamahimo nga evil ang sex kung kini gihimo nga murag ka og kining usalang ka animal, usa ka kahayop. Pero kung kini gihimo uban sa gugma, pagsinabtanay ug pagtahod sa usag-usa, kini balaan kini. Mao man bitaw nga sex outside of marriage is evil. Sex
without the desire of marriage is evil also. Muna nga, kinahanglan yun nga, ato yung ipahimutang ang tanan dina sa hinay o malumo nga pamaagi aron ang presensya sa Ginoo ato gayod nga mabati, ato gayod nga matagamtaman. Sa ako nang gikaingon, gipahinumduman kita sa ebanghelyo nga ato gyud nga buhaton ang kinabuhi dinha sa maayo nga pamaagi. Gani kita gipahinumduman man tungod lagi kay ang ato nga kinabuhi kasagaran manggod, ang ato nga kinabuhi murag ang kalibutan gud ron puno man pulos man lang sex, money. Mao man gyud ni ang murag nag-alindasay nga pagbati. Mao na nga kita gipahinumduman karon nga ang kalibutan dili lang bahin sa sex, about money, about power, dili lang kundi ato yung ipahimutang ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ikaw nga namati nako karon, kung ang imong pangandoy mao lang yun nga mamahimo kang bantugan, mamahimo kang nga dako, unya wala na nimo ang masinabuton nga kinabuhi aron ikaw mo paambit o mo serbisyo sa imong isig katawo. Gipahinumduman kita sa ebanghelyo nga life is not what matters in life is not at all sex, power, and money. What matters in life is to be aware of God's presence, to be aware that people have to be respected, people have to be cared, tungod kay ang tao hinimo man sa dagway sa atong Ginoo. Mao ni ang unod sa atong ebanghelyo karon. Hinaot nga ato kining pamalandungan. Gipahinumduman kita nga dili gyud maayo nga ang pagpanapaw kanagong uban gud nga tingali mga silingan ron nga dili kontento silang asawa nya naay nakakita siya og kining ilang silingan po niya iyang ibid-ibiran nya kita tao ra gud di muna nga dili gyud maayo. Ang ebanghelyo nagpahinumdum gyud nga gidili ang pagpanapaw. Importante kaayo nga naa gyud ang presensya sa Ginoo sa tungon akuna aron kita giyahan aron maglakaw sa maayo nga dalan. Hinaut unta nga ikaw nga namati nako karon, imog yung hinumduman nga ang Ginoo wala sa hangin, ang Ginoo wala sa linog, ang Ginoo wala sa kalayo, apan ang Ginoo anaa sa hinay ug malumong tingog. Ipasabot nga ang panimalay nga naa sa kagubot, ang panimalay nga anaa sa kalisod, kung ang usag-usa asawag bana mohimo lamang sa hinay nga tingog, malumong nga tingog, tingali masabtan pa nila unsay kinahanglan aron mutubo og mulambo ang ilang panimalay. Lisod man ni, pero atong paningkamutan nga sa kanunay kita mahinumdom nga ang Ginoo anaa kanunay sa tong kinabuhi aron giyahan kita sa tong panaw nining paglawig sa ato nga kinabuhi nining kalibutana. Igsuon ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako lagi nga pasalamat ngadto sa taga mga PPC, Parish Pastoral Council o Parish Finance Committee dinha sa San Vicente de Paul, Tinago, Osamis City, Misamis Occidental, tungod silang pag-abi-abi o pagdawat silang bagong kura-paroko nga si Father Dexter Banuelos. Ang Ginoo, ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Akong advance nga greetings
ngadto ni Father Rinaldo Pernia nga magasaulog sa iyang sacerdotal ordination anniversary karong Hunyo 12 o siya nagasaulog na sa iyang ika 1990 siya nahimong pari. Sa tupad dugay-dugay na mga 32 na katuig ang iyang pagkapari. Busa ngadto ni Father Ray Pernia, happy sacerdotal ordination anniversary. God bless. Mabuhay tayong lahat. Ayaw kalimot ha. Atong papuyon ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi aron kita giyahan nga magpuyo nga puno sa grasya. Hinaot paunta.